Atol sa katapusang adlaw sa mga meeting sa ASEAN dinhi sa Sugbo kagapon, gipasigarbo nila ang nahimumbentaha sa alyansa tali sa mga kanasuran sa Southeast Asia o pipila ka bahin sa kalibutan. Gibarugan ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, isip chairperson sa mga meeting, nga magkatabang ang people-to-people relations o pagbinayloay sa kultura aron makahimo og mga maynungdanong plano o polisiyang ipatuman sa isig kanasod. Gani ni resulta kini sa padayong pagbisita sa mga tourism markets gikan sa China, Japan, Korea Republic, India ug Russia dinhi sa nasod ug sa mga kasilinganan nga miyembro sa ASEAN. Isip tubag, gilauman sa Vice Minister of Tourism sa Japan nga si Nagai Manabu ang pagtuman sa nimong action plan tali kanila ug sa mong rehiyon. Samtang gihangop sa Ministry of Culture and Tourism sa India nga niresulta sa maayong tourist arrivals ang pagbiyahe gikan sa India paingon sa Southeast Asian countries ug vice versa. Alang usab sa opisyal gikan sa Russia, kinala magpadayon ang pagtuman sa kasabutan tali sa ASEAN human sa taas-taas nga panahon sa ilang partnership. Nagmalampuson ninon ang tanang mga kalihukan sa ASEAN Tourism Forum ug ubang mga meeting sa kinatibukan dinhi sa Sugbo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gia Navarro alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.